Yes! Welcome back to Lambo. Nabuang naman ka. Excited mo ko, Jay. Asa kita ka. Today is cheat day, Jay. Iba kami ni Jay kay mga feelingon may nga mga gym goers. Sila nga dautan ta kay cheat. Cheat? Di ba wala kay karelasyon? Oh, so wala makaingon sa imong dautan ka. Yeah. Okay. Yes. Oh, bahalag mag-cheat. Dili makaka-cheat. Wala maka-cheatan. Ay, okay. Kung mag-cheat man lang gali mi ni Jay sa pagkaon ra. So kay cheat day man karon, lubos-lubos na to Jay pagkaon. Aha man nato sila dalon. Eh syempre na mata sa Butuan City, kini nga tong mga viewer nga nasa Butuan City o wala sa Butuan City, ga tan-aw po ni sila Jay kung So, unsay init kayo, no? Pero karon mga kalambo, ang amuang purpose no is muad to may sa kananan nga katong pakals gid ba? Kanang ginabalik-balikan diri sa Butuan City. O kasi syempre, lubos-lubos kay nato Jay kay nga no mukaon taglami karon kay sa isa kasi mana ka isa ra ta pwede mukaon og lami. Pwede na! Dautan man ka. Lami mga pagkaon. So ang atong tilawan karon ang giila diri sa Butuan City nga Bulaluan! balbakuhan og RM. Yes. So before may mga ni Jai sa pinaka-pakals nga mong paghigop-higop og sabaw pagkaon og daghan nga mga pagkaon gyud nga mapuno mo mga tiyan gyud. Muitsa-itsa sa daw si Jai. O kauban na mo diri ang mga basketball players. Yes! Tanaw na to. Para si Jai daghan sag makaon karon hotdo niya. Hotdo niya isa ka serve sa kaldero. Actually sa kaldero. What? O mao ni si Ryan. Mao ni si Putput. Iduay! Ataga na tog chance si Jai nga kung makashot ba siya kalima. Kung makashot ka kalima na akay sabaw. Ha? Wala Jai! Sorry Jai, wala na ako naklaro. Wala na ako naklaro Jai. Hoy, wag ka shot. Hakat? Tatali! Ay! Wala ka pa! Walay bulalo! Balik! Napakay upat ka chance. Nindot, murag. It was at this moment that he knew. He fucked up. Pero nakashot Okay, si bye. Sa galit pa kung ingon pag mag-monetize na mi. Pag mo sweldo na mi sa YouTube, unsa kay Katagan may sapatos. Katagan may sapatos. pag Pag? Pag? Pag. 100,000 subscribers. oh, pag mag 100,000 subscribers. Pag mag-sweldo na naay sapatos. Oh. Ha, Yes, na, duha, tulo, pat, lima. Oh, Kinsa sapatos. pagalit to? Kinsa to? Kay, og si Duay, og JJ, og siya, og Turbine niyo ang Lambo Bisaya kung makasapatos na may. Oh, sige na, babay na kay mo adto na mi. Bye-bye! So adto na to karon, ug tan-aw na to kung asa mi mo adto, asa na mo mudalon. Tara! Let's go. Why do I try? Why do I try? Why don't you tell me why I can't sleep at night? Why do I try? Why do I try? Why don't you tell me why I can't sleep at night? Why do I try? Why do I try? Why don't you tell me why I can't sleep at night?
night. Why do I try? Why do I try? Why don't you tell me why I can't sleep at night? Why do I try? Why do I try? Why don't you tell me why I can't sleep at night? So yes, here na sa Papa Dadays. Ganun gitawag siya Papa Dadays? Papa, daday, Dili, kuhan. mama. Father. Ano wala mo di mama? Ano dili man Mama Daday? Muna'y pangutana sa uban, pangutana sa Ato kadaghanan. na check, Zay, excited ako musigop. Ay, Ulit man ka na ituyo. Here na ang Lambo Bisaya sa Papa Daday, Butuan City. Pinakalami daw, Zay. sinawa na to lang. Nasabaw sa Balbakwa, Bulalo, o RM. Bulalo. Di ba mahilig kag RM? Ay. Ay. Sige. So here na as, mag-order na as, everything, something. Yes. Og mga kalambo, sabay na tamang higop. Higop. Isog sa doon atong kauno ng sabaw. Check it out. Let's go. Sura. So among testingan ang bulalo o balbakwa. Tay isa ka serve. RM Jay. Sige, apilo na po namo. Okay. Sige. Di, ganahan na siya kag RM kay pampakuan na siya. Wala ba siya karelasyon? Ay pampalig-on ba yan ang RM? Palig-on. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give Yes, ni ara gyud ang among gi-order. Mao ni siya ang gitawag nga RM. Bulalo. Malbakwa. Ano mo na guys? O syempre, ang ako favorite tapioca naman. Yes, tapioca na, light tapioca. And giapil yun namo ni kay lamian nga tapioca dinhiya sa Papa Daday. Wow. Daghay mga marites nga Papa Daday daw, is Papa daw ni Daday, mali man di ay. Today. Nang tanaw karon kang kuya, naglagot ko sa mga marites. Mali na istorya sa ako. Ano di ay? Papa Daday is name gyud siya sa taiya. Siya gyud si Papa Daday. Daday gyud yung name. Ah, okay. And ang amog yung something you know or something eatable. Yeah. Eatable, gutsumable, ang ilang pinakatati nga bulalo o RM. Soup number 5. Ganong soup number 5 na siya, Zay? 5 kabuok ang iyahang, 5 ka klase ang nadiri ah. Ay? Yeah. Kung saan kaklase man? Sa RM, sagol siya, murag. Guess lang nakuha. Itawag siyang RM soap number 5 kay 5 ka klase ang gibutang sa iya dire. Paano masabi? So, mura ng guest, nagpamata ka. Yes, wala na kayo nag-guess lang ko. Basta gyud dinhi sa Papaday kay along the highway man gud ni siya. Mo galing puno ni siya permino kay sa kadako niya ug sa kadaghan niya mga food ginabalik-balikan. Okay. Balik man ka. Ginabalik-balikan gud siya. Daghan joy nagabalik-balik din hiya. Og bisag katong mga taga diri sa Butuan, ilado ni gud siya. Wow. Ilado ni gud siya jay. Mo galing ganhi nato siya jay kay naintriga ta jay sa ilahang humok nga baka. Tanan ga biyahe hapit diri jay mga undano. Mo galing kami nga wa mi gabiyahe pero ni hapit gyud mi. me midnight? You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby. Diri nga part kali mo payo. Kung imo siyang kuan, murag siya baka jay. What? Aw, dili Baka ka na. dito sa mitsado jay nga pag ang ilang sabaw sa una, nga pag imo, di ba grabe ka humuk Masyado ko. na as in humukay gud siya. As in the tastiest, The first bite. Wow.
Muna siyang RM na part. I don't know what is this, but maybe this is very delicious and very lami and tastier. Wow! Kini akong kuhaon kini. And Actually, Jai, very humok, very soft. ang ingon nila ganina kuya, kaning RM, sagol ni siya. Na daw ni utok sa baka. Yang Nama unod. ka pa bright. Utok sa baka, unod sa baka. Something private part sa baka. Okay. Asa ka ani no? Saan ako siya matilawan? Agay! Ano ani? Kani? Mahadlok magumutan. Dila man na. Dila o. Napoy dila sa baka. So 5 giday siya kabuo. Muna nakapalami jay sa iyahang soup jay. Sin? Kani? Wow. Humok kay jay no? Feeling na ako 10 hours ni nga gipabukalan. No. Grabe gud siya kahumok legit. 10 hours. Aw. 24 hours. 24 hours. Mo nang siguro ang iyang sabaw, grabe ka tasty. Kanang ang lasa gud sa iyang sabaw jay. Sabaw pa lang, ma-feel na gud nimo siya nga baka, di ka magduha-duha, dili siya puro kuan na lang ba, sabaw na lang ang murag normal na sabaw. Last bite, kay hurot na gud siya.